Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese of Osamis, sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, ug uban sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibok simbahan sa Osamis, kini na usab ang inyong amigo ug higala, Father Mark Julius Casaba sa Monte, na maghatod kaninyo og pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes, sulod sa ikakahawagwa nga semana sa ordinaryong panahon. September 3, 2024. Ang ebanghelyo nga pamalandungan nato karon kay atong kutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea, diin nagtudlo siya sa mga tawo nga adlaw nga ipagpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sulod sa sinagoga, may tawo nga giyawaan og sa makusog nga misinggit siya. Jesus nga taga Nazareth, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang yawa, hilom ug gula sa tawo. Gilamba sa yawa ang tawo sa tubangan nilang tanan ug unya migula siya nga wala unsaa ang tawo bisag diutay. Nahibulong ang tanan og nag-ingnanay. Unsang pagtulun-an kini? May gahom kining tawhana sa pagpagilin sa mga yawa ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mayang buntag kanatong tanan sa atong mga live stream viewers, sa ato ang mga higala nga naglantaw karon, hinaot paunta na amo sa mayong panglawas, araw ato na pong ma-enjoy ang bagong adlaw na gihatag kanato sa ato ang gahom nga naghatag kanatong kinabuhi og bagong adlaw na usab. Ug sa ato ang mga higala, ako ang pagtimbaya diha sa chapel sa Dimaluna. Diin ako nagamisa last Sunday. Nahimuot kayo ko sa inyong maabi-abihon ug mainiton nga pagdawat. Labi na sa ilahang mga chapel officers. Mayong buntag kaniyong tanan. Og ni Father Ray na mo'y nag-imbita ka nako na ilahang kura paroko. Naot-paunta nato siyang iampo na maka-fully recover na siya sa iyahang kahimtang karon. Ug ako ang pagtimbaya sa ato ang mga nagtrabaho sa Mars Gen Hospital na labi na sa ato ang mga doktor, nurses o labi na sa ilahang hospital director Dr. Martin Santiago. Regards dia Doc o sa ilahang HR director Ate Melky. Salamat kayo sa inyong weekly nga pagdawat sa ato ang mga lay Carmelite na mga collaborators ug sa ato ang mga lay ministers sa kuta na every Friday nagapahigayon kami og misa diha sa tong ospital og naghatag kami og kanang mga sakramento sa dihog, sakramento sa kumpisal ug pagpakalawat sa ato ang mga watchers ug sa atong mga pasyente. Og sa akong pagtimbaya usab sa atong mga birthday celebrators karong bulana na this month of September. Hinaot paunta, mas ato pang ma-enjoy o ato pang masinati ang walay puas na pagdagayday o paghatag sa bendisyon sa Ginoo kanato as we celebrate the another year na pod sa ato ang kinabuhi. Hinaot paunta, we find meaning and purpose ato ang pagpadayon and meaning kinabuhi. So, mag-igsoon ko na ni Kristo karon usab gisaulog nato ang pesta ni Saint Gregory the Great, usa ka batid, usa ka lantip, usa ka doctor of the church nga matud ba kani si Papa San Gregorio, usa ka bantugan o gitawag ganin siya Pope Saint Gregory the Great, nga si Gregorio na tawo siya atong 540 og mitubo sa panahon diin anaa sa dakong kagubot ang Italia gikan sa tuig 542 na gitawag og kamatay ni Justinian. Mao na mihampak sa probinsya
sa probinsya sa Imperyo dito sa Roma, apil na sa Italia kining kamatay nga nagdala og gutom, kahadlok usahay ang panaglayog. Sa may but pasabot din mga igsoon ko ni Kristo nga napili si Gregorio nga Santo Papa ni adtong tuig na 590 or 590 isip hulip ni Papa Pelagio II nga namatay tungod sa salot nga mihampak sa Roma niadtong tuiga. So usa kadto ka malisod nga kahimtang alang sa mga lumulupyo sa syudad. Naa ang salot or kamatay. So ang pagsulong sa mga barbaro, ang pagkaway o pagkabana sa mga kagamhanan o sa daghang panglangyaw o mga refugees tungod kay ang gobyerno na nangunay man sa pag-organisar sa pagtabang sa mga nanginahanglan, apil na usab ang pagmugna og sistema alang sa kahapsay o kalinaw. Mao na nga giusa ang mga Kristiyanos og muhimo og mga buhat sa kaluoy alang sa mga nagkinahanglan, hasta na ang mga pari ug mga monghe og gibansay karon ang pagpanghatag og pagkaon sa mga kabus ug masakiton. So mao to nga matud pa sa tradisyon sa simbahan na si Papa Gregorio nangulo sa usa ka dakong mabulokon og prosesyon isip penitensya ngadto sa Santa Maria Maggiore, usa ka simbahan sa Roma, nga panahon sa kamatay or di kanang gitawag nato og kasalot nga maoy prosesyon nga giyayungan og imahin sa mahal nga birhen. Mao bitaw nga si Papa Gregorio nagkita og panan-awon nga San Miguel Arcangel nga ibabaw sa lubong dito ni Hadrian. Karon nagitawag na siya og Castle of St. Angelo og kini nakakumbinsi kaniya nga luwason sila sa katalagman og mihunong ang kamatay karon didto sa Roma. Ang Castle St. Angelo ato ang makita ang estatwa ni San Miguel Arcangel nga usa kini katimaan nga kaluoy sa Dios kung giunsa niya pagtubag ang mga pag-ampo o pakitabang sa iyang katawhan. So namatay si Papa Gregorio ni adtong tuig 604 o gimahal pag-ayo sa mga tao, gitawag siya og bantugan kay nagsalamin man sa iyang pagkabanggiitan nga magsusulat ug maayo ug epektibo nga leader sa simbahan. Mao gani usa sa mga dili gyud na mapanas na og hantod karon kaning siya mo nag-introduce kanato sa Gregorian chant nga usa kayo ka manindot na mga chant diya sa simbahan og siya pud ang nag-develop sa Latin Mass. So mga igsoon ko ni Kristo, kung muanhi po kita sa ebanghelyo na to karon, sumpay kini sa ebanghelyo kahapon. Diin si Jesus miadto sa Nazareth kung diin siya natao. Pero kung iyong namatikdan, wala totally nagidawat si Jesus sa iyang mga kababayan. Sa dihang gibasa niya ang katong scroll nga diin nagpadayag sa iyang pagkaanak sa Dios, wala kini nasabtan sa iyang mga kababayan, hinuon he was rejected. O hinundan nga wala paggadawata si Jesus sa mga katawhan ug mao po hinundan nga wala siya nakahimo og mga milagro didto sa iyang native place sa Nazareth. So, unsa man ang atong nindot kay nga makatunan ani mga igsoon ko ni Kristo, siguro muingon kita that when God steps in, miracles happen. Akong usbon, when God steps in, miracles happen. Tanawa, kahapon didto si Jesus sa Nazareth na matawag nato nga dili kayo inana kadako nga lungsod. Pero karon miadto si Jesus sa Capernaum. Kung ato manggong i-imagine, ang Capernaum mas dako siya nga lungsod, mas bibo. Di ba? Wag nabali na noon.
kapag sa base sa tuang kasinatian karon, kung miingon ganita og gamay nga lungsod o gamay nga barangay, mas welcoming ang mga tawo, mas mainiton sila nga mudawat. Mao bitaw nga usahay mahadlok ta nga moadto sa mga dagkong lungsod kay daghan ang mga tawo dito nga posible i-rejecta. Pero sa sitwasyon ni Jesus, mismo sa iyang native place sa Nazareth, nakasinati siya rejection, pero karon sa ebanghelyo na to karon diri sa Capernaum, mas bibo, mas daghan og tawo, mas wala man nuoy mingsaway niya. Mas daghan man ang mituo kaniya ug mas daghan ang midawat kaniya ug mipasalud sa kaniya sa ilang kasing-kasing. Mao din mga igsoon gud ni Kristo. Akong balikon na kung punto kanina, when God steps in, miracles happen. Mao to hinungdan nga wala nakabuhat si Jesus og milagro dito sa Nazareth tungod kay wala man siya gidawat. Mura bitog mingon si Jesus pud nga dili man na ipamugos ang milagro nga iyang i-offer. Ang milagro mahimo lamang kung ang tao is ready to accept Him as the Redeemer and Savior. Kana bitaw ang milagro na gi-offer ni Jesus Christ, dili siya angay na kanang ipamugos sa tao. Kay ngano man, because of freedom and free will sa tao, we have the right to accept Him or to reject Him. Nindot pa ang mga taga-Capernaum. Ano man, bisan pa o naghimo siya o ganang mga milagro sa adlaw igpapahulay, wala man siya gi-question noon. Wala man kay daghang mga pangutana nga ngano naghimo siya o ganang mga butang sa adlaw ipapahulay. Kadto na noong mga miaging mga adlaw sa asa siya naghimo og mga milagro, di na mga Pariseo og mga Saduceo, gi-question man noon ang iyang paghimo og mga maayo sa adlaw ipapahulay. Pero diri noon sa Capernaum na medyo bibo, mas daghan og tawo, mas daghan pud ang mituo kaniya og ang mga tawo mibilib kaniya o gidawat nila si Jesus sa ilahang kasing-kasing. Ug mo'y hinungdan nga mas daghan pa og giayo si Jesus ug mo'y hinungdan nga mas nakahimo pa nun og daghang milagro si Jesus. So mga igsoon ko ni Kristo, nindot kayo nga kita gipahinumduman ang milagro na ay milagro kung si Jesus gidawat or gipasulod nato. Unsa may ato ang mga kat-unan ni mga igsoon ni Kristo? For example, nga ang atoa diayong pagkamahinambahon sa diha pagsimba nato atuan ang gidawat sa Jesus diha sulod sa simbahan. Hinaot pa unta na si Jesus nagpabilin na atuang gidawat bisan pa man og muuli na ta sa atuang mga balay, bisan pa man og muadto na ta sa atuang mga workplace, og bisan pa man asa ta muadto kanunayon natong gidawat sa Jesus. Dili pwede nga diha lang sa simbahan nato tamad gidawat sa Jesus. Diha lang ta sa simbahan buutan. Diha lang ta sa simbahan nga maayo kayo moampo. Pero kung nanata sa balay, nanata sa workplace, lahi nga klase nga personality, attitude and behavior ang atuang gipakita.